Kanaganing mag-istoryahanay mo si mong kumpare. Lami na kayo niyong istoryahan na namo sa climax. Sa dihang, paglingin mo, wala na na mong kaistorya. Milakaw na. Awkward. Ingon gani ko, nice talking to me. Galing agad na ako. Ay, usang anong, ako raman isa diri, asa man na sila. Ang tanang butang sa kalibutan. Ay. Adunay sinugdanan, hinungdan, Ladies and gentlemen. mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. Basta maunay nakasulat sa ako nga laman. Pahipi aron mamati sa mga alamat Paselo ako. ni Lolo Gana, paselo ako. Panoho. Sugunta, mga kapamilya, iandam na inyo mga kaugalingon, ng mga alamat nga makapungot. Pagtarong nga lang istorya mo diya. Kung siya'y alamat makapungot. Mga alamat makapalipay dahil, makalipay. Sige ma, magsyago makapalawel. Hindi na makamusyakong istorya darang inyo na mahisya ma. Karong gabi na kung di siya kamagasyogod ang niyog. Gwapo na, lo. Sige ma. Pagkuski makalang radyo ninyo, aron magsyogod makasyakong istorya. Pangutan na sa sila. Tandam na ba mo mabinaw siya kong istorya? May nitumbang dyan, lo. May nitumbang. Hala, ondangon na ito na istoryahan. Play na lang kanta niya. Sige na, bahala ba ba sila mo siya kung bata mo istorya ko? Sige. Diyan na, ang alamat na nga, niyog. Okay. No, na panahon. Lo, kadali lang, lo, ha? Kung siya masyap. Naman ko yung nabasahan ako ng text, gusto lang lamang utana kung unsa daw ng klase nga niyog. Butong pa ba daw na o lahing na? Pastila, dami siya ng pangutana ni Jodia. Basta niyog mauna na siya yung nadagang pangutana. Sige. Dayon. No, na panahon. Siya kamala yung lupain at dunay managkasyawa. Lo, kadali lang, lo. Kurbida. Unsa mo siya? May nangutana, unsa daw na nga klase nga niyog. Unsa, kuhaan ba ba daw na, lo? Kanang kuprasuno na ba daw na? Patila ninyo porbida yung mamusigi pangutama siya ko. Aron makasyugod na siya kong istorya ba? Mas mayo man na makahibalo midaan. Kuprasunon ba na o butong ba na o himo ba ng buko juice? Bata mauna na siya. Niyog gani bata niyog mauna na siya porbida dagang pangutama. Sige, human. Siya kamala yung lupain na dunay mga kasyawa ngang ampo nila kaniyadto nga makabaton sila kanak. Dugay nga panahon sila na nag-uban mga kasyawa. Pero wala sila gibiyayaan ng usya kanak. Wala, baog siguro. Mau ka may suliran nilang mga kasyawa. Kaya gusto kayo nila nga makakita silang liwat pero wala yun sila gitagano grasya sa Ginoo kaniyadto makabato ng anak.
Madali lang lo ha. Unsa man siya? Nanangutana diri lo nanangutana diri kana ba daw niyuga pwede ba daw nabukayoon? Pati labi niyo, sige, pangutama siya ko, sige, pangutama. Utama, sige, pangutama. Hoy! Nawa, ayo lagi kasuko lagi galaw. Ya, Sige, ma. Pikinsya man ka mo, pagawin. Yun na medyo ko pataw siya ay manggo na doon ako bati sa lawas. Nito ka na pa doon ako guiter pagawin. ano maabot man kas guiter. Ilom na di ayaw na siya reklamo dia. Pikinsya man ka mo, pagawin siya doon ako siya guiter. Doon na po ko appendicitis. O siya ay doon na siya ko UTI. Naghana ba sakita na lo, grabe pa na sakita na. Mauna o siya ay mama. Para. Sinsya na ka mo palawin. Nito ka masyadang ako ulcer. Gi-ulcer mangkod ko, kapitan. Kalayo ra sa ulcer. Nay guiter, appendicitis, naghana ko na mong sakit lo. Nikiki mo. Padayon ko siya kung itorya palawin. Sama siya gikaigon ko na. Dugay na naman nag-upan ang mag-asawa. Naghana sila gisulayan. Niinom na sila ng kadaiyang tambal. Sama siya kapsula. Kanang madungga na to siya radyo nga kapsula. Pag-uli na ko siya balay, kami ang tuluya ako lawas. Karon na kainom ako siya kapsula, ulagsik na kong lawas, ngisi-ngisi ng akong asawa. Ngalaw ka. Inom na kapsula din, inom na kapsula lo. Dagan silang pamaagi, gisulayan na ron lang siya mabuntis ang asawa nini. Mokir ni bugtong pangaroy siya mag-asawa. Nga gusto nila mabuntis. Ha? Muna, klase-klaseng pamagi ilag yung gisulayan. Muna nagkadayang kapsula, irbal ang giinom ni mag-asawa. Aron siya na mabuntis lang. Ano ba? Nadungog nila sa radyo kanang kamong makainuman ng kapsula. Sigurado yun, imo asawa, ngisi kanunay. Ati. Pati ka nang musayaw-sayaw niya ng kalsada, upahan ang lain nga minyo, umanag-asawa. Aron lang sulayan ngayon ang tanang pamagi mabuntis lang si Maria, nga banan ni Pablo. Yaman lo. Karon, usya kadlaw niya na, dakong kalipay sa mag-asawa. Sa dihang wala nagidalaw sa buwan ng dalaw ang iyang asawang si Maria. Mo'y matod sa bana, siguro maunang kirni nga dugay ng kipabot. Buntis ka na. Dili day baog si Pablo day lo. Ya. Mo kato, dakong kalipay sa mag-asawa sa dihang nahisaran nila kirni. Masilan ang pagbuntis ni Maria.
kanunay lang siya daluya, kanunay na siya panimalay. Kung dagan siyang gusto kaunon. Sama sa mga prutas. Nangala na siya ba? Mau ka na. Tanang prutas niya pangayon ni Maria. Pangitaon yun ni Pablo tungod dili siya gusto. Nga mapiktuhan ang bata nga nasa sinapupunan ni Maria. Nya. Mau na. Siya ay matagbo si Pablo pangita kay mangita na si Maria. Pablo, pangita ay kog durian. Nya. Kanang durian nga walay tunok ha. Asam ka mangitag durian nga walay tunok. Matagbo ko din taon si Pablo sap-sap sa durian. Sapsapan niya, no? Matagbo yung taon makaluoy ni Pablo. Sige lang sap-sap siya, no? Tunog siya durian, naroon lang walay reklamo si Maria. Nya. Mau na. Ngita siya doon siya. Tagay ko, Pablo, kanang watermelon, ha? Dito juga palit sa watermelon. Siya ay mga siya. Nya. Gusto na ko, Pablo, mupalit ka sa watermelon dito yun sa Panabo kay lami ko na watermelon diya. Ngalaw ka. Galaganan na ni hapon, nagagay na ni hapon lo eh. Asinsya man. Sige man, balik lang ko na palawin. Siumpayan lang na tatong ituryaw niya dihalang ka mo. Mga alamat ni Lolo Panohon. To be continued. We will be right. We will be right back. Kanaganing bag-o kag alot, nindot kay mong paminaw, maliwalas. Unya sa dihang, nakitaan ka sa imong amigo, ingnon ra kaniya nga, asa mang resibo ng imong alot. Nadakpa na bang nag-alot, ana? Awkward. Lami kayo ihilag. Nami kay ingnon nga, sikyaw ko bay, taga-fireball ko, ana ka. Ug ani ana ang sumpay sa mga alamat ni Lolo Panohon. Ops, ganda rin lo ha, bago ka magsugod lo, i-greet sa nato niya do ang maminaw karon diha sa may buhangin. Minaw na sila karon, kapaabot sa mahalo. Higi mo ba? Kailangan lang. Si Inday, Kevin, DJ, si Donsky, si Kelban, si Jonah, ang tropa daw sa Ketchup Corner Buhangin. Mga on daw sila karon, palihog lang daw, ayaw pa ututas, lulo panuhot kay tanawa lang na reklamo. Pagsulti, pag-advise, kudlo, pag may time. Sige ba? Sugar na sa palawin. Daghan kinani hapon doon. Hoy, sila Ate Lady Bam, naminaw sila nangaon sila noodles karon gawa ba ng noodles o tinapa with my volleyball friends sina Camo, Preston, si Renz, si Luis, si Jan, si Karen. Og ang standard of beauty nga si Oping o si Opling. Hello, Opling! Ayan, di ka na kay Ate Lady Bam. Ayan, salamat sa pagmaminaw. Si Ate Bam, naminaw sa tuwalo. Salamat ka ninyo na fluence. Minaw po dahil karon do kadang lo ha. Sa mga taga-Kalinan, sa Bayon, sina Jaymar, Yamaguchi family, maraming salamat kay Judy Ann, Jodel, si Joy, di ka na kay Ma'am Kay, maraming salamat. And naminaw sad si Leia Mate Escarola. Ayan, diyan sa Tagum City. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sige na lo, tira na. Sige na. Sugar na ko pala diyan ang sumpay din rin atong itorya. Mga alamat na Leo.
Sa masyagi kaingon ko na kaniya. Kinig mag-asawa si Maria si Pablo. Dugay yun nilang ambisyon na magkaanak silang dua. Sa dugay-dugay pinabot nila na tumanggayon ang ilang pangandoy nga makabaton silang anak. Nabunti si Maria. Sinungdahan nga tintipaning kamot ni Pablo. Tanang butang, prutas pagkaon pangayon ni Maria. Ihatag ni Pablo bata makita lang niya. Pero siya kadlaw niya na, nagdamgo si Maria. Madali lang ng utana, Drilo. Unsa mo siya? Ano lang, utana lang. Gusto niya mangutana kung kana daw niyugalo. Kana ba daw nga niyog? Gitubaan na ba daw na o wa pa? Urbila sige, pangutama siya ko diya. Tana ragon na sila. Ka-intriga lang. Sige, padayon. Siya masyagi kaingon ko na. Masila, o siya kadlaw niya na. Gadambo si Maria ko siya ka klase na prutas. Lingin kini. Ug ang unod ni puti. Ug tamis ang sabaw ni. Ug ang punuan ni adunay lukay. Adunay hakak. Kumplito ha kung anong damguhan lo. Wala po na damguhan lo. Nga na inikat-kat mananggiti, wala. Grabe po ng damguhan. Kumplito mag-ayo. Mol ka na'y damgo ni Maria. Punuan ko no nga adunay hakak. Adunay dahon nga lukay. Ug ang bunga ni pagkatamis, puti ang kolor nini o ang sabaw nini pagkalamihigupon. Mo kining ipangayon niya nga to siyang bana nga si Pablo. Pero siya kasamang palad, wala kiniikita ni Pablo. Kadaghan diya sa Times Beach, Dak. Diya ka sa Times Beach, daghan kayo na lo. Kanyanto paniba, kanyanto. O siya manghita, dito sa panakan, daghan ka na sa panabo. Daghan ka na loy. Samot na diya samal, diya sa babak, pati naghanan diya sa babak. Ito diya sa babak punta. Ilom na ko siya, porbida ko nun, itorya ko na riba. Wala siya kakita day. Wala gani siya makakita nining maong prutas nga giingon ni Maria. Sumako no kini siyang nadamguhan. Karon, kalibot-libot na si Pablo. Ngita siya ning maong prutas, daghan na siya napangutanan. Siya pikas bunto, siya pikas baryo, siya pikas na lugar. Walay makaingon. Walay makatudlo. Kung unsya kini nga klase na prutas. Kanyatong panahon na wapay ni isya nga klase ni ining prutas ang niturok ni ining kalibutan. Wala siya mo atong bangkirwan. Ato to sa bangkirwan, daghan na dito. Pwede pa ganin mo ipagaling na dito. Perbida kinyan mahasyol kanyo na sige kalagsang batya kong itorya. Joke lang na ako. Kailan pala yun? Kailan pala yun? Sige kalagsang batya na. Mau ka na taluwed, wala kini makakita. Si Pablo. Inungdan nga nag-uol pag maayo ang asawa na nga si Maria. Buot yun niya mukaon ko no siya maong prutas. Pero wala ni isa malang makaingon kay Pablo kung diin kini makita nga prutas. Ingan bito nga daghanas babak. Las ka na lang nga. Usya ka na lang yun siya ko no, las ka na lang yun. Di na.
Di na. Mau karna paloy, kinungdan nga nagluya si Maria. Naglain ng buot niya ni Kewala kuno na tuman ang usya ka prutas nga buot kaunon ini. Di alam-alaman siya ba na nga si Pablo. Sige lang ko dahil ngitalang taglaing prutas. Pero si Maria, di ligyan ni mahimo. Kung wala nang ganahin mo kaon. Hinungdan nga nagkasyakit kini si Maria. Ay, galaw-gaw. Ya, karon, dilig yun mo ka masikon siya ipakaw ni Pablo tungod siya kahiyubot din nga wala ko numatuman ang gusto niya kaunon. Kung siya kasamang pala, namatay si Maria. Kinuha na siya ni Lord. Kaluoy podlo. What a sad story. Nya. Maunang ka na. Huwag ilubong ni Pablo sa likod siya lang balay. Ang lawas din nga si Maria. Nya, nilabay pang pipila ka mga bulan. Nahikurat na lamang si Pablo siya diya nga dunay o siya kapunuan. Ang niturok siya ilikod siya lang panimalay. Tuwa na pod. Huwag pipila lamang ka mga bulan. Namunga kini. Di na tinuodlo kay kanang lubilo mamunga na pila pa nakatuig. Tutyo mo na yung istorya lo. Di mga bulan pumunga ng lubing at tagtulo katuig mana. Alirag ko dito. Doon na ko siya ko doon. Sige na. Alirag ko. Doon makisulti siya mo doon. Alirag ko. Doon na ko nang naon ni mo dili. Di na lagi lo. Di na lagi kong istorya lo. Nga ko, maminaw na lang ko si mama. Maminaw na lang ko. Last ka na lang yun siya ko ha. Last ka na lang yun. Di na lagi. Di na padayon lo. Nya unsay nahitabo lo. Mau ka na paloy. Huwag na bunga kini. Huwag isulayan pagbuat. Ni Pablang bunga nini. Huwag dito nakita niyang unod nga puti. Grabe po na istoryahan. Magkaunod dahil mapay pagpamunga. Magkaunod dahil. Pagbuak ni mga tubig pa may sulod na sipon pa maganin nag. Di man na ni mo makaon kay kuan. Wa pa may pagpamunga, wa pa man ay unod na lo. Mamatay kong sa iyo ni mo do. Di na lagi mo. Unsay sunod na hitabolo? Unya lo, unsay hitabolo? Mau ka na paloy. Karon, dito na hinahumaan ni Pablo. Kung unsay, prutas nga gipangita siyang asawa. Ni santok siyang unahunaw nga maokining prutas siyang gipangita siyang asawa. Ang punuan-puno adunay hakak. Bino ang pagturok anang punuan sa lubi wa man ay hakak ang tao may magbuhat og hakak ana. Kato day pagturok na may hakak daan. Iyo lagi pagbuot siya kong istorya ba? Grabe mo ng punuan na. Grabe mo ng punuan na nanay hakak daan. Ilong na ko na ayaw na ko sige patagan siya ko na sige kalang patagan ba? Yan lang para mahumanta. Mau ka na paloy. Huwag dito niya na santo siya nulahuma. Nakato nga prutas. Mau ko tidugay ng pangandoy siya nga siyawa nga uwahan niya mahatag. Kung nasantok niya, siya nulahuma. Nga maong halaman. Mau kato ang halaman nga iyang asyawa. Nga dugay ng ipangandoy nga makaon sa iyang asyawa nga si Maria. Huwag dito nga nagsyugo. Ang alamat na nga, niyo. Kadali lang.
Asa man ang niyog ato? Asa napitang niyog ato? Nganong naniyog man to? Yalo. Wapak ko mahuman siya kung iturya. O siya kadlaw niya na. Ando may o siya katigulang. Nagkaon siya maong prutas. Makita siyang apo nga bata. Naglaway ang batang na ngayo nga to siya nga puhan. Lami lagi ng imong gikaon lo. Patilawa ko no ko. Tagai ko lubi. Unsa? Ingon ng bata. Lami lagi ng ikaon ni mo lo. Tagai ko lubi. Nadungog siya mga tao siya palibot. Unsya kuno nang ikaon siya maong tigulang. Nito bagang siya. Ay dakwa ka dahil nakadungog. Matod kuno siya bata. Nangayo siya. Lubi. Nga, titi. Nga. Dito nag-isyugod. Mauna na sinugdanan nga maong prutas. Gitawag naglubi. Niyog ba imong ingon, ha? Kung siya man dahil ng niyok, lubi mo na. Ngalaw. Mauna na paluwesyog, diha na nagsyugod ang alamat nga. Niyok o lubi. Ay, sus, sa tilan. Okay na lang, salamat kayo. Sige na paluwesyog mo katong naglangkop siya tong alamat karong gabi na. At ang ninyo siya sunod, gayon mga alamat. Ni Lolo Panot. Katuuhan man o dili, ngangana lang. Aron madali. Kana ganing sa imong pagdali-dali, sa dihang baliktad yay muhang bre. Awkward. Magkaingon kag, gilok kaayo.